Usa ka armadong lalaki ang girespondihan sa kapulisan sa Station 2 ug sa mga sakop sa Special Weapons and Tactics kon SWAT sa Sitio Tangkungan, Barangay Sambag 1 sa Dakbayan sa Sugbo. Nahitabo kini pasado alas 9 kaganihang buntag dihang usa ka babay ang unang nagpatabang sa barangay human giingong gitiunan siya og armas sa iyang kapuyo nga usa ka senior citizen. Ang barangay na usab ang nakigalayon sa kapulisan nga mo'y nimando sa mga tao nga ana sa sulod sa balay nga mugawas. Apan ang lalaki nga gireklamo nagpabilin sa sulod nga nag-inusara busag giklaro sa kapulisan nga walay nahitabong hostage taking. Gihimo sa kapulisan ang negosasyon sulod sa pipila ka oras hangtod nga nakuha na nila ang subject sulod sa panimay ug gisakay sa ambulansya alang na sa paghiling niini. Niingon ang babae nga gitiunan daw siya og armas. So pagsulti niya nga gitiunan siya, diha-diha ang atong mga barangay tanod nanawag og Station 2 kay lisod naman ang sitwasyon na may armas. So mao ni ang nahitabo karon ning alarma nga atong kapulisan kauban sa SWAT sa paghangyo nga negotiate nga mogawas unta si Mr. Pesquera.